everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro di Amor. Lula, maluoy taon ka. Magsulti namin ni Sandra. Lakaw na kung dili ka gusto nga iwisi-wisi sa iro ining bayan. May iro mo, Lula? Ha, nguta na pa ka. Lula? Doon lang ko, Lula. Babay! Ang kanahan. Talawan man di ang dako. Lola? Hi, si Koki. Ito na. Ni karatilog dagan. Nada sa akong hulga. Kung tinod-anay ang iya, dili siya mo atras ay. Musungasong siya. Pero kay ni Talaw, why ayo? Wagyoy ayo, besag gamay. Besag unsaon, maurag yung kaliwata. Tuga-tuga pag-anhi, aron kunuhay ingnon naminguha gyud. Ha? Pero sa usa lang kapakurat, mo karatilog dagan. Ha? Unsa man na? Ha? Mo tingaling kihulga nga pat yun la. Ako ra siyang giaw-aw. Ha? Sige, aw-aw. Giaw-aw god, pinairo ba? To, may karatilog dagan, pagkipag ka. Di ka mo tuos nga sa ako lang pag-aw-aw, midagan na siya. Nagpasabot nga dili siya makahimo sa pagproteher nimo. Kaysa ingon ini lang nga pagsuway, nitalaw na siya. Og sa laing bahin, nganong karon pa man siya magpakita. Nganong karon pa man siya musuway pagpakigsulti nimo. Nakahimo magani siya agi lang nimo, imbes mo hunong kay higayon na unta to nga magkasulti mo. Di ba, God? Sayop magyud ka? Sayop ka? Maon ang tatahigayon nga magkauli mo, magkasulti mo. Ha? Nga ma-okay na mo. Kamura gyud unta. Gani, oportunidad to nga manglayas mo. Magtaban kay total, sakto naman mo sa panuigan. Pero ang sayang gibuhat, iya lang kang gilabyan. Wa niya pahimosli ang kahigayonan. Nagpasabot lang, unsa siya kagabok o baruganan. Sakto ka la. Sakto ka. Kay sakto gid ko. Dili tuod siya angay hilakan. Dili siya angay usikan og panahon. O nga nung may adto ka masap, di ba nagsabot na mata? Ibaga yun ni boy. Usaban, nakita yun mo ang kakwanggol at tong tingwaga. Nakalitan kayo, kulo. Wa ko magdahong nga, iya kong aw-awon. Ilaliman ka. Iya kang giaw-aw bisag di sa iro. Usabay mo ikasulti ara. Sakto pras pag-isip. Usaban, upadayon ka gyud. Gusto ka yung masakop sa pamilya nga gawas ka tampalasan mo aw-aw bisag dili iro. Okay na ka ng klasya sa pamilya? Cookie? Huwag ka man mo gamit sa washing machine, Sandra. Mga maong ra ba natin mo gilaban? Ako lagi toyo, Paps. Arihin ako ipahimungot ang akong kalagot o kahiubos. Nilula ni mo? Ni Cookie, Paps. Ay, gi-WhatsApp gid ka na ako. Sa una, itong inana sa mga kong gibati kang Lina, mangita kong trabahoon nga, physical ay. Aron ato ipahimungot ang kahiubos. Unya kapuyan Kapoy na, batuog na yun.
Di malasa sa dato, Papsi, no? Na-inlove magita silang kaliwat. Pero sa among kaso ni Lina, dako masab kong sayop. Wa man ko maning kamot nga masitol mi. Nagpadasag kos kong karbo. Angay gyud nga ang lalaki nga maninguha ang muhimo og unang lakang. Diha na fail si Koki, Paps. Niyan hituod siya pero wahi na kaayo. Bahaw na. Pero gani, willing ro tagyapon ko nga matubang niya. Pero sa simpleng hulga lang ni Lola, nitalaw siya. Saom sa ni mong lola nga. Ni aw-aw magka. Big deal ba gud ito, Paps? Oo. Tungod kay mahimong nasud to sa unahuna ni Koki nga may sakit sa utok si nanay. Ug mahimong naanasab na nimo. Unsa? Na, mulakaw ko. Asa man katay? Ngita kong labas nga isda sa merkado. Gusto kong mahigop og sabaw. Ako na mulakaw tay. Ako na lang. Padayon na niya sa imong gibuhat. Hinoon. Dili man sad layo kaayo din hi merkado tay. Una. O, dalasab na kong exercise ba? Kadali tay ha, magkuha ko kwarta. Di amo ko'y kwarta god. Sa pagtuon ng imong amahan. Por... Unahon akong palit ang karning manok. Kay di kaayo mo kaon og isda si Sandra. Mahing pagkaliwat sa amahan. Palit sa dayon akong lamas. Kay gamay na lang ka itong lamas sa bahay da. Niyos-os na ba kaha ang mga presyos lamas? Uy, ni amanday ko aki sa mga may lamas. Kailangan unahon kumpra. Wahay na itong isda. Kagwapa sa mga tamatis, oh. 1/4 lang anang kamatis, Inday. O tunga sa kilo ng Bombay. Ang ray na sa mga tampalasan. Anan na. 1/4 nga kamatis o tunga nga Bombay. Apilig ahos. Ay, day, wa mo atong Bisaya nga ahos. Katubang gagmay, day. Mas ganahan ko do. Aw, na, kana. Duha ka putos, ana. 3 kilong tamatis o niya, Miss Beautiful. Tulos ka kilong Bombay. Ya, pilig ahos o luy aha. O kanang silispada, pili ana og 2 ka bukos. Ya, kamunggay sad. Tiwasaon na nang ako, Inday, ha. Kay ako'y mas naon na. Ulahal din na iya, Miss Beautiful. Kay gamay raman din na. Luoy taong kayong pobre. Gamay rin maabot. Kinsa imong gipasabot nga pobre? Ako? Ha! Kahilas sa nimo. Gamay rin kong kailang imong pamalit. Nakadungong kasi kong gi-order. Kadungog, kadi man ko bungol. Tingali, mamaligya kag lamas sa inyo, mong daghan kag paliton. Di ko mamaligya. Igana lang yung mga may kaya, mag-stock kinagdaghan. Sa ato pa, ako, way kaya. Day. Timbanga ragod ning ining tiguwang upaw kay akong paliton. Timbanga ning ning upaw, Inday. Timbanga dayon kay paliton ako bisag pila. Huwag kay batasan! Mas labaw kang way batasan! Aray! Batasan! Ikaw rin ka maupa! Kasi ka mao, ha? Ikaw sa Sakit! Sining upaw ni mo! Aray! Ay! Mga lamas ikaw! Huwag ka ninyo, be! Huwag ka ninyo, mga tiguan! Tanawa ra lagi. Maayo pag yung ako'y may atos merkado. Muli kay raman unta ko bakon, makakita kong nangkuring. Tanawa, nakabayad ka na lang hinuon sa mga lamas. Animal tong tiguwaga. Wa mapilugbayad. Ako yung ibabayad sa tanan. Nga apil ba sa punta siya paglabay sa mga labas? Tay, likay na lang sad pananglit magkita mog usab ha. Lain kaayo uy nga mag-away mo sa publiko.
Uwaw gid kaayo tay. Og peligro pag yun nga mga unsa mo kay mga idara na baya mo. Hay! Ambot lang, Lina. Ilagyan ko pasalig nga makalikay ko. Kay mo suro ko na akong dugo kung makakita ko atong babaeng tampalasan. Salbahes, way buot, tiguang dautan, way batasan. Nay, sa sunod, ay lang og lakaw nga ikaw rang usa, ha? Kaya di bagyog kalikayan nga magkasugat mo ni Noy Nanding. Unya, mura naman mo mga sunoy nga kung magkaatubang, mudayo og labok. Di bayag ko mahadlok niya? Labi nagunhan ko. Ha, mangambot lang yun ko. Uwawa na hindi, uy. Bago pa lang ganito nagpuyo din, sikat na kaayo ta. May tagon siya na sikatan. Away pagyud. Dili unta ko musulti nimo ini, Cookie. Pero akong nakita nga maora ni solusyon aron kalikayan ang kagubot. Likay na lang gyud una kang Sandra. Oma, Lisod kaayog sila tatay og nang kuring ang magkakita, uy. Murag mga manok pang sabong. ayaw lang napalakwa si Lolo mo nga siyarang usa. Kay, di ba yung kalikayan nga, magkita sila ko sa balik ng lula ko ring. Kay, padaya sa matag barangay. Ako na bitaw tong giingnan. Ma, Ah, kuan ba kining, kano sa mo balik sa probinsya sa Lolo? oh, Ay saba nga nangutan ako. Nganong nangutana ka man? Gipulan ka na sa akong naong din, he. Maong gusto na kong nimong hinginlan. Wa, Nay, uy. Kung sa'yo gusto hingin lang. O sa pamandi, pasabutan na yung pagpangutana kung kano sa ako mo balik sa probinsya. Adyang, dili bugo ng imong inahan. Bright ni. Dali na ni kasabot. Pops? Lola, nag-away mo? Abot man sa gawas ang tingog ni Lola. Ay, kining imong amahan. Gihinginlan ako. Pops? Eh, wa lagi ti kahingin litaw, O sa Nay. pa man lang gidi ay pasabot atong imong pangutana. Ha? Aw nangutana gug ko nga, way laing ipasabot. Dautan bagod ang mangutana. Depende sa pangutana. O kadtong imong pangutana, sakit to para nako nga imong inahan nga nagpangga nimo sukad pa sa pagsabak nako nimo hangtod ginataw ka, hangtod nga mitubo ka, ug hangtod karon nga natiguang ka na. Kita sumahawak ko eh. Nay, kalimtin na lang ang utana ko, Nay. Kalimtin na. On sa mali pangutanan ni mo, Pops? Nangutana siya nako kano sa ako no kumupaulis probinsya. Aw, kano sa aday, Lola? Oh, maayo gani kay nisugot na si tatay nga ako rin mangumpra karon. Unsa may akong unahon? Karne o isda? Isda lang. Bahal de gyapo ng isda. Bisan may ng panahon. Oh, mahal gyapon sir oy. Wag yang nyo, bisan gamay. Wala gyud sir. Mahal mo kayo. Pilang kilo ang mamsa, Dong? Ah, 280, ma'am. Duha ka kilo niya, Dong. Ma'am. wa magyud mo hangyo. Oh, Hidoon. Lami sa gyud ang isda ah. Unsao man nimo, iskabitsi. Dong, dali alang unya palihog kay nagdali ko. Okay na ma'am. Sir, unahan ako sa ma'am sir ha. Sige, unaha lang siya. Abi pa lang, di ko gentleman. Okay. Dali alang palihog, Dong. Sobra ni sa 2 kilo ma'am. Sige. Okay ra. Pila na tanan? Oo. 1,000 ang akong kwarta. Ayaw na lang ng sukli eh. Ipuno na lang unya na sa paliton ining tawhana. Ambi na nga ako isda. Salamat. Excuse me. Lina. Encuentro de Amor. Bahal de gyapo ng isda. Bisan may ng panahon. Mahal gyapon sir oy. Wag yang nyo, bisan gamay. Wala gyud sir. Mahal mo kayo.
Pilang kilo anang mamsa, dong? Ah, 280, ma'am. Duha ka kilo niya, dong. Aw, ma'am. wa magyud mo hangyo. Oh, Hidoon. Lami sa gyud ang isda. Unsao man nimo? Iskabitsi? dong, dali alang unya palihog kay nagdali ko. Aw, okay na, ma'am. Sir, unahan ako sa ma'am, sir, ha? Sige, unaha lang siya. Abi pa lang, di ko gentleman. Okay. Dali alang palihog, dong. Sobra na siya, 2 kilo, ma'am. Sige. Okay ra. Pila na tanan? Oo. 1,000 ang akong kwarta. Ayaw na lang nagsukli eh. Ipuno na lang unya na sa paliton ining tawhana. Ambi na nga ko isda. Salamat. Excuse me. Lina. Ay, Sir, mapalit ka, sir. Dapat yung sobra nga, 260 yung kwarta. Imon man ko to. Pwede lang 20, sir, para palit ka ko sa kilong mamsa. sige. Dala akong 20, oh. Kinsa nito, sir? Imong ex-wife? Dolar gyud unta sa ila eh. Ningliko diha. Barangay hall na. Dayon na. Ilahan na. Dog, okay? Dog! Oh. Dog! Ihatag ni si mong mama dong. Unsa man na sir? Ay, kuha na. Iyahan ang sukli. Sukli na niya. Nagkadaungan na migin na sa merkado. Iyan ang sukli sa isda, iyan ang nabiyaan. 260 na ha? 260. 260. Salamat sir. Kumusta na dong? Okay raman sir. Sigurado kang okay na ka? Ha? Suman, wag kay lingaw ron. Istorya o na ta. Di lang ta din kay makit ano niya ta si mga gwardya sibil. Di na ko magpaligoy-ligoy. Nahigugma kagid sa kong anak. Nung nakurat mo kasi kong pangutana. Wala ko kasagang sir. O sa may imong tubag. Nahigog mamatingali sir. Sa tingali. Sa gunang tubaga. Kuan man ko sir. Naman ang feelings, pero doon na lang bidagang pangutana. Sa ato pa. Di ka na sigurado. Sa ato pa, mayra sabi ay nahitabo to. Kay lisod man nga magpagkasal mo niya. Doon mo kalit og tumaw nga mga problema. Di pa man mo kasugakod. Sakto lang yun ito. O kung ugaling interesado ka pa kang Sandra, ayaw sunda ang nahitabo namo ni mama ni mo sa una. Ayaw sunda nga kung gibuhat, maungwa mi magkadayon. Ngano rin sir? Unsa na imong gibuhat? Wa ko'y gibuhat. Ha? Wa ko'y gibuhat aron magkabalik mi. Wa ko'y gibuhat aron magkasinabot mi. Maunay akong gibuhat. Wa ko'y gibuhat. Mga ayaw sunda ang akong gibuhat nga wa ko'y gibuhat. Lisura eh. Ang iya ko nung gibuhat, wa siya gibuhat. Wa ko nung siya gibuhat. Mao to iyang gibuhat, nga wa siya gibuhat. Ay, labara. Di ka magikan, Kuki. Usa ka man? Abot naman dahi ko. Usa ko na. Naglakaw lang kang wakas imong kaugalingon. Olo. Ambot. Kanus abot yung kumauli ani. Di naman tingali. Layamat re. Usa ko'y dili na, ha? Ha? Di ra, mabta ko sa kabuwan do. Tapi pag doon lang kayo makitang lain, dali ra na. Wa magani ka mauli hantod karon lo. Siwa! Okay, ka magwa ko mauli. Ha? Kung naulian ka palo, wa ka unta magdumot. Karahoy.
Kuki! Uy, batasan niya eh! Kuki! Ay, pasag din na lang una, tutay. Ako na mga yung pasensya ni mo. Ato lang yun una siyang sabton, haba? Hey! Diyos na! Pidag di pa po ay nap! Sugar ba kumon ako? Kulataho rito na ako! Uy, batasan! Ay, pasensyahin na lang lagi, tay. Pasensya na. Misamot na noon akong kapungot atong kaliwatan nila. Tungod nila, nakahimo na pagpalamastamas na ako ang akong apo. Ang ilang kaliwat ang nagdaong tigaw na to. Gikan na ako, diha nimo, o karon kang Kuki. Biktima ta sila katampalasan. Oh, usa ko nang gipanulti ni mo, nay. Imura nang hunahuna, oy. Nga nung tao makikita magkuatong tawhana. Ha, sa ato pa. Imog yung barugan nga wa mo magkita. Wa lagi, nay. May giadto lang ko, pero wa ko makikita atong Kuki. Mao ba? Maugad ka na. Ano makikita man ko niya? Sati ay. Tisaw na sa lagi mo. Unsa naman sa day problema? Nanay ay. Sako! Ikaw! Kining imong amahan sunday. Kining gwapo ni mong amahan nga anogon lang kagwapo kay pol-pol lang utok. Kabihan masabni mo na eh. Sakto na tong gwapo. Imo pa mong yung pagkapinan. Ngano lagi? Unsa man din hitabo? Kining imong amahan nakikita sa apo sa salbahis nga tiguang upaw. Ay wa lagi ko makikita ni Kuki na unsa man kanay. O gano makikita man ko niya, be. Be. Para unsa man. Buhi agbakak ning kanahan na eh. O tanaw, kinsa man di ay niya. Kinsa ning nag-atubang og kaon sa King Chow, ha? Tanawan eh! Klaro ining ikaw o kadtong apo sa salbahes. Kamo ning duha, kamo! Ha? Isom ang picture. Ha. Oh. Haps, mo dinay ka gihapon. Ha? Kamu lagi ning Cookie, Pops. May pa mo. Nag-date. Ha? Otro ka sang yabag. Pero, Pops, nga nung nagkita man mo. Nga nung nagkuyog man mo. Karon mong gid ni o, tanawa ra gud. Mao mo gid ni magisulob karon. Oh. Humot pa kang King Chow. Gikan pagit ka dito. Grabe ha. Basta baho. Ilhan mang baho. Tubaga pangutan na si mong anak ay kanahan. Ayog iliko ang istorya. Nganong nag-uban mo ng apo sa salbahes? Dadi na kami, oy. Wow. Ha, sa ato pa. Fake news ni. Photoshop ni. Unsa mo, famous? Mga politiko mo? Mga celebrity mo? Basta kay wa mi mag-uban. Dili na kami. Inyo ra ng pananaw nga kami na. Ano gutaong kami man ng duha? Kung ihapak ko kahanis imong naong akong cellphone. Oo, kami na. Namakak ka, Pops? Deny to the max pagit ka ganina. Uya, kamu gidi ay na. Ngano? Nganong imo ning gibuhat, Hilario? May traidor ka sa atong pamilya. Nakig-uban ka sa kaaway. Grabe kayo ka, Pops. Tubaga ko, Hilario. Nganong nakig-uban ka sa kaaway. Nganong nakahimo ka sa pag-traidor sa atong kaliwat. Grabe sa ninyo eh. Mura mo sa tag-action movie ini. Igo na kong mihatag sa sukli ni Lina ngayang nabiyaan dito sa merkado. Kaya nagkita maming Cookie, siya akong gitagaan. Nagkita sa di mo atong Lina. Tuyo Nagkadaw nga naman migpalit og isda dito sa merkado. Tungkol siya pagdali-dali og lakaw, nabiyaan niyang sukli. Mao nga ko nila midawat para iuli niya.
Pero kay nagkita mamis ko kay mo tong dito lang ako ihatag diya ang sukli. Ngano laging nakita mo itong kanahan nga koke? Nagkasugat mi. Wa tuyo ang magkita mi. Kung nagkasugat mo, nganong sud mas kananan ning piktura. Ha? Oh, grabe ha. Di day pwede magkasugat nga na sud si kananan. Sakit nga digay akong dugan karon, Pops. Wa ko makatuo ini, nga makabuhat ka ini. Oh, ha? Nakadungog ka, Jong. May pa imong anak nakasabot pa. Karon, gisakitan siya sa imong gibuhat nga nakikita ka o nakigsulti ka itong duhala. Di ba ko na mo akong gihilakan la? Ansa man day mong gihilakan, Sandra. Huwag yun magpahibawas, Popsin ako. Ano makaapas unta ko nila? Sige lang. Sa sunod, tiksanti ka. Parehas ko anahan o anak. Uy, sama ni, Nay! Gihatag ni Sir Jong na ako, ma. Imo ko na ng sukli ang imong gibiyaan. Ay, gitoyo man na akong biya, good. Mo lagi nga iyang gihatag na ako. Nakita mo mi nga wa tuyo ah. Ay, ang bebe. Ma, Mm. kinahanglan yun dahil nga mulikay ta nila. Oh, Wagi ko kasabot nga nung kinahanglan nga mahitabo ni. Nga kinahanglan nga ato ning buhaton. Cookie. Kung ako imong pangutan-on, dili ko musupak ninyo ni Sandra. Pero si Lulo, ug ang lula ni Sandra, ma. Dili ka man tingali angay nga mag-agad nila kung tinuod yun ang imong pagbati para niya. O kung tinuod sab ang iyang pagbati para nimo, way makapugong ninyo kung gusto gyud mo. Mausa na gisulti ni Sir Jong na ko, ma. Oh, Nga, kung wa po na ko'y buhaton nga lakang, maparehas sa ekonomi sa hitabo ninyo nga iyang gimahayan. gimahayan? Huh, istoryara na niya. Di ka mo tuo, ma. Masabot mama nga, nagmahay gyud siya. Ug kasabot sad ko nimo, ma, nga may kahiubos ka pa gihapon hangtod karon. Oh, Sa ako lang tanaw ning duha man, no? Doon na may feeling sa usag-usa. Cookie! Kuya, platin ako. Ako, kuya, Sandra? Ay, kuya, duha ka na nagkuha, kuya. Ako rin platisan. Grabe kayo. Wa kagid ka bantay nga. Ako ning imong tupad. Honest, wa gyud. Focus magud kay ko sa kung ginuhuna agad. Wow. Doon na day kay bagong gihuna-una. Actually, daan man akong ginuhuna. Ikaw man. Kuya, lugar lang. Manaog mi. Diha na lang sukli. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!